check natin tuloy ang kuha ng salag. Well, gadaog ta. Naman day ang mommy bird. Kasi ilang nato sa mukon. Yang gilumluman. Lumluman niya ang itong 4 ka itlog na nakita nato last time. Connection sa kanila lang. So, di nato sa mukon. Di na naglumlum. Siya. Si mommy bird. Hindi makita sa video ay. Ito siya. Ano natin eh. Nilayas na ang mama. Ang mama nga bird. Let's see. Ayun mo na ba kang bird? Kuya pa yung salag sagbot. Ano pa ba? Hala, baby na siya. Mulay na di ay ang mga langgam. So cute. Oh, so cute sa langgam. Na baby na siya, guys. Katubit ang 4 eggs. From 1 egg to 4 egg. Banto ba naglumlum? Ang mama bird. Ano ka cute nila, guys. Ano di ang langgam. Baby chicks raw na ito makita ni bird. So muli ang mga anak niya, guys. Ano siya? Banto ba gilumluman sa mama ganina. Kaya nabuak na di ay. Nabuak na di ang kuan shell. So cute. Yan siya, guys. From 1 egg to 4 egg. And then now, it's a baby chick. Ano sila? Cute kayo sila. Tanaw na lang ko sa video kasi kinako na. Kita. Kuya was yung hair, oy. Ang hair niya. Murag na nimbag, bito na balibo. Na cute. Hello. Kuya was sa mata, oy. Ang eyes ba, murag kuan, murag na black eye. Tagko di kinislag ulo. Si Ambik. Hindi na makita na kuan akong tanawon. Sira sa video na lang kay tiyara makakuan sa video. Yan ang update nato sa atong eggs nato diri sa rose bush. Paano sila, guys, kanang baby chicks na. Baby chicks. Yan. Paano to gisamok ganina ang mami kay naglumlum. Karong baby na sila, oh.